di arang ang balo. Nagpalit lang ni og sudan. Inday vlogs. O tiil sa manok, barbecue. So, naramong balon. So, amo ing kuanan among balon. Amo na ni hipos na nga ito. Kita magbuling-buling dari. Kapanta. Uy. So, na ni among balon. Oh. So, Mama. Ha? Ay, pag mamumuhulang inday magkuan. Mama. Oh. Sama ni. Ay, pag mamumuhulang dahin. Sawa. Taka sila laban Oh, pagdahin lang na, di man ato ah. Isa day na. Birahat ng plastic bi. Sa araw ka hulbuta ba? O pag ipang butang sa kilid. Ikaw butang bi kinaghilak ang bata. Na, Inday vlogs mo ni. Ito na min Inday vlogs.